Padayon sa pagtrabaho, mga sand and gravel diver sa Davao River, bisan pa man nagpositibo sa poliovirus sa angmong sapa. Aminado ang City Health Office nga dili nila mapugnan ang mga nagapanginabuhi busa nagpahimangno na lang sila nga likayan nga makainom tubig sa sapa. Ani report ni Rodri Salas. Humol sa sapa ug musalom aron nga makakandos o makakuha og mga balas gikan sa sapa nga ibutang sa mga steel bangka. Ingon e niini ang matag adlaw nga ginabuhat sa mga sand and gravel divers o buhangero sa Davao River. Si Ruding Bansil, tuig 2013 pa, nang ginabuhi sa pagkuha og balas muabot sa 900 hantud sa 1200 pesos matag adlaw ang iyang kita nga mo ay ginabuhi niya sa iyang pamilya samtang si Josaril Magyawa, 15 anyos na sa moong trabaho, o sukad, wala pa kini makasinatig laing balatian o sakit sa kanunay paghumol sa Davao River. Sa matag-adlaw nga pagtrabaho sa sapa, wala na nila ginapanumbaling ang kapiligro, ilabi na, nga nagpositibo sa poliovirus ang tubig sa Davao River. Mahadlok, may so... Ma, paan Ma po may way, may mukhaan ng pagkaon, pagkaon, wala balaka. kay duga na ang kay wala may yung nagsakit po. Aminado ang Davao City Health Office na dili nila mapungan ang mga sand and gravel divers sa Davao River sa ilang panginabuhian. Abiso og pahimangno na lang sa CHO nga siguraduhong likayan nga makainom og tubig gikan sa sapa aron nga dili makakuha og polio virus nato na ang 10 kilometers radius gikan sa area nga nakuhaan so imong tanawon ang 10 kilometer radius magdagan siya hangtod, bago galera, mm -hmm. paingon siya tigato, paingon siya sa kabantian, inanasa sa, sa, mm -hmm. mutuyok siya, mutabok pa siya sa kaliklik sa samal. Lakipsab nga pahimangno sa CHO, nga dili una maligo sa Davao River, sama sa mga naandan sa kadaghanan sa mga kabataan o mga residente sa lugar. Sa karon, gibutyag sab sa CHO nga wala pa na monitor o natala nga nagkapolyo sa Dakbayan ilabi na ang mga residente nga namuyo sulod sa 10 kilometers radius gikan sa nakuhaan og water sample nga positibo sa polio virus Rod Reisalas para sa bayan